Mayong buntag mga hunters na napunta paminawon si Inday kay nagyaw-yaw din sa Facebook. Atong paminawon si Inday. So karon igsoon kabalo naman ta sa Sabat. Na ang Sabat mo ay kapito nga adlaw nga dapat bantayan, no? Pangutana, importante ba gyud ba kini sa atong kaluwasan? Kalabot ba kini sa kaluwasan? Maluwas ba kita tungod sa atong pagtuman niini? Atong basahon ang klarong tubag sa Biblia, Episo 2, versikulo 8 to 9 igsoon ang sige ingon. Tungod sa grasya kamo na luwas, pinaagi sa pagtuo, dili pinaagi sa inyong buhay. Ang kaluwasan igsoon, dili nato na makuha tungod sa atong buhat. Hindi regalo sa Dios kanato igsoon pinaagi sa pagtuo nato kang Hesukristo. Kung ana naramanday na, so dili na importante ang Sabat Juan 14:15. Ang say gingon, kung nahigugma kamo kanako, inyong pagabantayan ang akong sugo. Tuon ang pagtuman sa kasuguan sa Dios dili para maluwas, kundili bunga sa atong gugma kang Hesus. Giingon igsoon sa 1 Juan 2:4, ang nagaingon nga nakaila siya kaniya apan wala nagbantay sa kasuguan siya bakakon. Tinuod ang atong pagtuig soon makita og makita kana sa atong pagtuman. Og sa gikaingon din ha igsoon sa pinadayag 14:12, kinahanglan nga mulahutay ang katawhan sa Dios, sila nga nagtuman sa sugo sa Dios ug nagmaminatud-on kang Hesus. Unsay giingon igsoon, ang tinuod nga katawhan sa Dios adunay pagtuog, pagbuhat. Dili pwede na mabulag igsoon. So, supak to yung istorya nga ang kaluwasan pagtuo ra gyud, pagtuo way labot ang buhat, pero karon nang ingon po siya nga ang pagtuo kinahanglan motapot sa pagbuhat, magkauban ang pagbuhat ug ang pagtuo. So kana pa lang diya dapita sumpaki na siya kay kanam ko yang ibasa sa Episo 8, Episo 2:8 ug 9 nga ang kaluwasan gasa gikan sa Dios, gihatag ra sa Dios kanato. Ug imo na siyang ipadayon dito sa Dios. Nag-ingon po na siya dito sa Dios nga gibuhat kita atong basahon parang di ta masayop nga diri. Mga binuhat kita sa Dios ug gibuhat kita niya diha sa kang Kristo Hesus aron magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. So kung kita di ang mga tao gi-design ta sa Ginoo nga maghimog maayo, magbuhat ag maayo, mo na i-design sa mga tao. Pag-design sa Ginoo nato mga tao, magbuhat ag maayo. So kung mutuman ta na magbuhat ag maayo, mo nang tagaan tagasa. Dili na muhatag ng Ginoo gasa kung dili nato tumanon ang design para sa tuwa kay reward man na gasa reward. So kinsa man day gasahan katong wala nagbuhat. So ang gasahan katong ginang nagbuhat. So diya dapita sumpaki ni Sinday. So padayon pa ta. Dili pwede nga pag nagtuo lang, walay buhat. Dili pud pwede nga nagbuhat pero walay pagtuo. Magkuyog gyud ng duha. So klaro na igsoon, ang Sabat dili mao ang makaluwas nato. Apan kung tinuod ang atong pagtuo sa Dios igsoon, atong sundon ang iyang sugo, apil ang Sabat, apil man ang Sabat sa napulo ka sugo. Siya kabu. So ang Sabat kuno kinahanglan natong tumanon kung magsunod ta sa Ginoo atong tumanon ang Sabat. Pero ato sang usayon sakto man nga nga magtuman tag Sabat kay gisugo man sa Ginoo gud nga mopahuway kay ang Ginoo ni pahuway. Pero ato sang istoryahan ang Sabat. Dunay tulo ka Sabat sa Biblia nga mabasa nato. Una na diha sa Genesis 2:2 versikulo 2 hangtod sa 3. Ang nadia ang Ginoo nagbuhat unang adlaw hantod sa ikaunom nga adlaw nagbuhat siya yung sa ikapitong adlaw ni pahuway siya. So kung imo siyang bantayan nagbuhat ang Ginoo sa unom ka adlaw yung ni pahuway pud siya. So ari pud ta sa Exodo sa ikaduhang Sabat. Mao gyapon ang style kay
ang mga Israelita naulipon man sila dito sa Ehipto. So murag 400 years kung ako masayop. So humanang nagtrabaho gyapon ang mga Israelita, pali kapoy na sila ba kay wa sila ipahuway. So tungod gipagawa sila sa Ginoo dito sa Ehipto, giatagan sila pahuway sa Ginoo. Mao na nang nipili sila sa ikapito ka adlaw man. So nakapili sila ikapito ka adlaw, pero at that time wala pa na Sabado, kay kanang Sabado kuan naman na siya kanang diri man na naaman na siya sa kalendaryo, di ba? So Gregorian calendar niya kanang Gregorian calendar diri naman na sa New Testament. So ana nga panahon dili pa na siya yung Sabado, ikapito na siya kaadlaw, pero Sabat man ko na siya sa Hebreo man siguro na unsa na nga kuan istorya. Sabat na siya niya, kanang Sabat pagpahuway, paghunong sa trabaho, pagpahuway mo na siya Sabat. Pero nahimo ra na siya nga naigo na siya sa Sabado sa panahon diri sa New Testament na naigo siya sa katong paghimo na sa Gregorian calendar, naigo na siya sa Sabado, ikapito nga adlaw. So kung imong tanawon ba ato ang kanang pinobre ra nga hunahuna ba, ang kapariha sa Exodo nga Sabat ug sa Genesis, naguna ang trabaho usa ni pahuway, di ba? Ang Ginoo naghimo og unom ka adlaw, sa ikapito ni pahuway. Ang kito pong mga Israelita, dugay kay silang katrabaho dito sa Ehipto. Pagpagawas nila sa Ginoo, gitagaan sila pahuway, mo nang giingnan sila sa Ginoo nga magtrabaho ka mo sa unom ka adlaw, mupahuway mo sa ikapito, di ba? So ngano man na tungod gitagaan sila, kay nakita sa Ginoo nga kapoy kay sila, kay 400 man siguro na katuig kapin sila nga naulipon. So gitagaan sila pahuway. Munay pareha sa Exodo o sa Genesis nga una na silang katrabaho, gitagaan sila pahuway. Ang Ginoo pod nagtrabaho sa unong kadlaw, sa ikapito ni pahuway. So pareha silang duha. Ang dili nila pareha kay sa Genesis, ang Ginoo ray ni pahuway, kay ang Ginoo ra may nagbuhat. So sa ikapito ka adlaw siya ra pud ni pahuway, wala labot ang tawo. Pero pagabot diri Exodo, ang Ginoo nisugo sa tawo nga mopahuway. So munay diferensya, pareha sila nga sa ikapito ka adlaw sila ni pahuway, kay nagtrabaho na sila unom. Arita sa katong ikatulo nga Sabat nga katong mabasa nato dito sa Marcos 2:27. Na dito nihisgot si Jesus dito nga ang Sabat kay gibuyag mo ni si Kristo ani, kay na siya kanang gibuhat sa panahon sa Sabat. Pero ni-explain si Kristo nga ang Sabat gibuhat para sa tawo, dili ang tawo gibuhat para sa Sabat. So nato ra to yung istorya, pero unsa may but ipasabot ni Kristo? Ang but ipasabot ato ni Kristo nga ang tawo mo magbuot sa Sabat, kay wala man na siya dito giingon nga weekly na siya. Ang giingon ikapito ra man nga adlaw. So bahala ka kanus ka magsugod sa imong unang adlaw. Panalitan masugod kag Martes. So Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo, unom ka adlaw. Ang ikapito nimo Lunes. So munay but ipasabot ni Kristo nga ang tawo mo'y magbuot sa Sabat. Siya mo'y maestro sa Sabat. Siya mo'y magbuot ug kanus siya mo pahuway. So muna dito ibot ipasabot niya. Nigsugo pag si Kristo nga Domingo pahuway ana, kay ang mga Kristiyano pahuway magdomingo. Tungod na siya, kung mubalik ta dito sa Mateo 16:19, iyang gisugo si Pedro nga unsay imong tugutan dinhi sa yuta, tugutan sa langit. So gitagaan og katungod si Pedro nga pangulo sa mga apostoles nga unsay ilang buhaton, tugutan po na, unsay ilang tugutan dinhi, tugutan po na dito sa langit. So kung makita nato ang Sabat, puro siya na ay hinungdan ba. Balik sa Genesis, ang hinungdan sa Genesis nga nahimo siya pahuway tungod nagtrabaho na ang Ginoo
unom ka adlaw mo ni pahuway siya. Ang diri pod sa kuan Eksodo nga Sabat tungod sa ilahang pagtrabaho og dugay didto sa Ehipto niya. Nigawa sila sa Ehipto, gipagawa sila sa Ginoo sa Ehipto. Mao to nga gihatagan sila og sapat, gihatagan sila og pagpahuway ikapito nga adlaw. So ang hinungdan ato tungod to sa ilahang nagtrabaho na sila una, din usa sila ni pahuway. So dinhi pud sa kuan, dinhi pud sa New Testament kay katong una ang Ginoo gasugo nila. Abot na diri sa New Testament. Wala naman isugo si Kristo nga pahuway mo Domingo ha, pahuway mo ana. Pero ang iyang tagaag authority ang katong simbahan, katong mga apostoles. Ilang nakita kay unsa may importante dinhi karon sa New Testament. Ang importante dinhi kay giluwas man ta ni Kristo sa atong mga sala, giluwas na ni Kristo, pinaagi siyang dugo. Kitong pagpakamatay niya dito sa cross. So, namatay siya sa cross, Bernes. Kung namatay si Kristo pero wala siya mabuhi, wala ito'y hinungdan niyang kamatayon, pero nabuhi siya, nabuntog niya ang kamatayon sa adlaw nga Domingo. So munang ang mga apostoles ilang gihatagag importansya kitong adlaw Domingo. Mao na ang mga apostoles ilang gi tagaag gibugaton gyud ang Domingo niya. Wala man taingon nga nagtrabaho na. So sa bag-o ng testamento ang gibuhat sa mga apostoles, before sila magtrabaho, nagampo sila. Ilan lang gaampo sila sa Ginoo. Usa sila mosugod. Muna atong batasan, no, di ba? Sugod ta sa trabaho, magampo ta. Mauna siya sa bag-ong testamento nga anong unang adlaw? Unang adlaw kay ang mga Kristiyanos magampo usa mosugod sa trabaho. Ang kitong mga Israelitas nahuman ilang trabaho, usa sila gitagaag pahuway. So muna diferensya ba sa bag-o ug sa daan, muna po diferensya. Pareha sila nga naa sila sa tawo na kuan ang nigamit sa pagpahuway ang tawo, pero ang diferensya ang kitong sa daan nga testamento, human na sila ni trabaho, gikapoy na sila, usa sila gitagaag pahuway. Pero dinhi sa bag-ong testamento, sa unang adlaw ka magampo, dayon unom ka kaadlaw nga magtrabaho. Balitad ang dinhi sa bag-ong testament. Unang adlaw ihatag sa Ginoo. Dayon usa ka mo trabaho og unom ka adlaw. Sa ato pa gihatagag importansya nga ang unang katong presaw na ang unang abot imong ihatag sa Ginoo. So ang unang adlaw sa semana imo nang ihatag sa Ginoo, munang mosimba ka. Munay rason sa mga Kristiyanos nga before sila mo trabaho sa unom ka adlaw, magampo sa ihatag sa nila sa Ginoo ang usa ka adlaw, usa pa ang pagtrabaho, balitad ba. So munay ako daghan kay ko makita diri nga dili ka explain mo na ako naghimo jud og mga ingon-ani ba kay ako nauna ingon-ani pero dili nako makita sa explanation sa uban nga man, pero parang ma-share nako ni ako ang mga una-una muning ato ning gihimo ning mga inani nga hinaot nga makapaabri po ni sa uban kay kuan naman gud kana usay makita ta sa debate dito na rin sila maniana, pero dili nila ma-explain ba, dili nila explain unsa may hinungdan ngano mang nipahuway, ngano mang naa may sabat. So dapat ingon ana unta ba para ma-segregate nimo nga kito sila lahi to sila nga sabat kay atong nabantayan nagkuan sila kanang debate sila sa sabat, pero lain-lain nga sabat ang ilang debatihan. So muna atong makita sa mga debate munang tungod sa debate pod come up na atong nauna ingon ani diha ta makasabot ba nya ako Katoliko ko, pero disclaimer na siya, wala ko na membro og mga kanang pareha sa FD, dili pod ko kanang
evangelist dili pud kani ako ra ning gi-share ang ako ang mga gituhuan. Pero motuo ta og katang mga tudlo sa simbahan niya kani wala pa man ko kuan ani gitudlo ba ni sa simbahan, pero muna ato nasabtan nga ang sabat sa mga Kristiyanos bali atong sabat sa Israelita, kay ang sa Kristiyano sa ato nasabtan ihatag sa Ginoo ang unang adlaw, then usa ka magtrabaho so sa Ginoo nang unang Domingo, unang adlaw sa semana ihatag sa Ginoo, then pagka Lunes mo trabaho nakaabot Sabado, kay human naman imo nahatag sa Ginoo ang linhi sa kuan kaning Kristiyanos nakuan siya kanang i-priority yun niya gitagaan yung gibuhaton ng Ginoo. So maura na niya maghimo pataglain na ni mga video niya.